Kuya, masahiro gabal-habal. Ay, tinighan ng linya nga do. Sus, ita gini masahiro to. Ay nga, mas daghan pang motor kaysa pasahiro. Mayo ani. Ako at tuon ako. Magkuwang kay may to kay daghag kwarta. Para di sa mga tag kawato na ko yung kwarta. Para nakoy ikapang hambog sa kong mga barkada na kwartahan kayo ko. Tuon to nako. Daan ni Way, sige yung taglakaw ni. Ato ba ito sa kuwan? Saban. Atong istambayanan to sa may mangga ba? Bantay ka tong abutanan na to. Oo. Ato ka nga to kay basta daig ni grasya to dito sus. Pahitar ba na ko kay. Wa jud kwarta lagi ni bet. Ako kong cellphone ba wala isod. Sus. Di ba di sa wala oh. Sige ato tas may mangga. A few moments later. Kimi, wa ka kabantay pinagluto. Kaon ko idan yung kwarta ko sa kong nangin. Si Blake di niya mahatag. Hindi ka na. Sakto kayo na adari ang bagay. Kuha yung kwarta. Gantang jadi kwarta. Asto di kayo. Bantay. TBC kayo. Sus, 3,000. Sakto di kayo. 3,000 oras. Daghan kayo musugot ang mga amigo na ko dito. 3,000. Na, kwarta ng bugoy. Why sword bag? Yan, buto mo inspeksyon. Buto ibaw nga kung akong kwarta. Ito na kung nangid ko nga. Ngahit ko nga kwarta. Ito. Hey! Pumatay kwarta na tabi? Hindi ha. Saan sa imo kwarta? Kita kang nagsubaga magkubuan dali ka wa koy kwarta. Wa jud koy kita sa balhabal. Mingaw kay guys. Daghan kay ng linya. Mas daghan pang motor kaysa mga pasahero. Pagpuyo ang habal-habal nimo ay wa man kay income ana. Nya di ka pa mo kwarta. Wala gyud kwarta, kita kang buwan di ako isuba. Kung ako'y pomo nimo kay kamay trabaho. Ahak man kay. Ako pa Lakaw na, kay. Ato na ko. Sa di mo ka pa mo kwarta. Pati mo tihi ka. Ako lagi puwama ka na kay trabaho. Ay ka manguam na ako wa man ko'y trabaho. Ikaw kay daghan ka kay kwarta kay nahalinan kasi imong mga hayop, imong kabaw, baka, imong mga gibaligya di daghan sa Wa man kwarta. na ibayad sa loan. Nah, ahak na. Ato na koy. Yan tingin hay. Katihi ka gini mo. Wagi kay ayaw pagkaigsoon. Ay ko sa muka. Ay, bay. Ano di ay? Ano di mangga di ay? Sige, sige. Ari ka. Ikaw. Ay. Dito ka di mo gisulti bay nga. Diri gis mangga porbiya. Indot rin mo mangga. Bugno kay Marisa. Bugno ba? Bugno kayo. Ya, namo ko yung mangga. Sabi ato ba? Wa ka tagasya diron diri nga. Siyoy grasya. Wa ta wala bang kwarta diri yun. Naro grasya mabuti kay aswerte. Naro na permanente. Ikaw don. Ya. Sige, Nagpaabot ko sa grasya. abo. Tani lagi. Mabur na swerte ron. Ato paaboton. Sige. Uy, naligya tong amigo lang. Bay. Uy, Pasok mo. Audit ba? Pasok sa audit. okay ra kayo? Pamoy lingaw. Standby na dire, boy. Kita kwarta lagi. Kwarta yung pagita. Oh, Ahak. bay kwarta gid. Kwarta lagi mo pangita ron, magi. Ingabot ka. Mo nag-standby mo dire kay. Gusto mo kwarta? Pa di ba? Sige. Tagaan ka mong trabaho. Wala. Parte nindota mo din. Para Trabaho to. di sayang inyong adlaw. Sige mo lingko-lingko rin yung mangga nga. Kita mo gawon uwan. Kusog na ba kayong hilanat ron? Ay usa may trabaho kay. Tags kalibong oras. At tira na ninyo. Kanili, murdan ni gigud kwarta ni ron. Bugsa ko dali sino. Ako, tagaan tumudaan para mo trabaho. Gin mo. Ay kwarta ipakita daan kay. Kwarta ba, kwarta? Trabaho, bay kwarta. Oh, kana. Pang udo. Nga dato kay koron. Daw naghana di duloy. Anak kwarta. Ikaw, tihilot ha. Sekalibo. Oras. Paring lang ako kung malapas ako sa kauras. Sekalibo na po. Ikaw, Sa ron. tigbantay na ka sa oras. Ay, oh, Kaya tigbantay. Are, sekalibo. Ikaw, tighilot to. Pagto murag mo ang ginakuha. Kuan jud. Taxi mo to. Hoy, wa kay istorya lain. Inuktok ra ka. Tokra. Lami ay mo. Balik ko sa kauras. Nya, og mulapas ko usa ka oras. Bayad niya po usa ka libo. Okay kayo. Okay. Nya, sugdan na to. Usa ko may dugayan. Sige, basi ko ta sa taguan na ni. Yes. Pamasahe, di ko get. Ari ka sa. Ari ka, luyo ka. Ikaw, Masahista. ikaw may tigbantay sa oras. Dari ka dapit. Ari ko. Ikaw, basta mo katawa ka, hindi ka ha. Sige, sige. Ako lang buhay ng usa ka libo. Sus tanar. Sige.
Dali ram deh. Tarong nga hilot. Sige. Ya, ang hilota. Sa hari din Yan, ako. nagduot yun. Asa ka oras nilot? Oh, kana. Bating oras na. Oh, kapan? 10 minutos. So, dapat. Kadugay na pa'y 50 minutos. Na, tarong nga yun. Buta ni kwarta. Bay, ato ni pat beer na. Oh, sige. Wala lagi kay tingog diha. Hilot. Sa guning. Yay. Kung silduan nga. Hinay mo kay mo hilot. 15 minutos na lang. 15 minutos. Oh. Buta ni kwarta. Haya kre, ginahaya yung kauban nun. Sige na ginuktok, gibayran. Nuktok lang may diha kay punaan pa talaga sa kalibo basta mula pa sa oras. Sus kanindot. Ikaw sa tigmanday ka sa kuan. Hayag kinabuhi at paghihilit Oo, natural. Namura man ka gobernador. Alam mo pas gobernador tag sa kalibong oras. Di man ka kwarta na paghihilit man ka din ha. Anak kabunal kong hapon sa unahan. Nabang to na akong kwarta na to ha. Ako bisingin lang nimo. Bay, Ay, nanguha ko dito kwarta. tarong dyan. Ano bay? Kinanap ko kwarta. Kasi paglakaw nimo. Pap, asa mo? Aray ng kwarta kay ako anak. Kinuha na dito sa akong manghod. Manglakaw mo. Sa ako ni bay, wa ni klaro. Boss, sa ako ni klaro, boss. Magklaro nga, kaklaro ato. Ikaan na mo kwarta. Sana ninyo kay inyong gihatag ako ning suldor ko ninyo. Tag sa kalibong oras. Patay, boss. Patay, hindi ka magiro ari, boss. Sana ako inyong pagkasadol nga. Tagaan ta mong trabaho ngita. Di ba ngita mong trabaho di. Tagaan ta mong trabaho niya. Nakadulog mo anak mo manghod. Wa man ni trabaho. Bungos Asa ka na kaga nga ni kwarta? ron. Nagdahaw ko imuha tong kwarta nga 3 mil kay gisuldol mo na mo. Game to gikan ako may gihatag. Puso ko ato. Ya na kay. Parte magambigro ako sa kumagay sa bagyong paeng mo. Tara. Are da. Uli toy. Wa man ni klaro to ha na. May klarong tara. Oh no. Ikaw, putin kag pagiro abi sa boy kwarta na pamasa-masahe kang buanga ka. Pauli dito. Kay ako kwarta. Jom bisungkag. Uli. Ikaw ka.